Human sa usa ka semana, pabilin gihapong nagtago-tago sa balaod ang kapitan sa Barangay Panagtaran, lungsod sa Argao nga si Roberto Villamora Jr. Kini human iyang gipusil patay ang iya igsoong si Mark Anthony Villamora, gumikan sa ilang panaglalis sa duwang bilyard. Matod sa Deputy Provincial Director for Operations DPDO sa Cebu Police Provincial Office CPPO nga si Police Lieutenant Colonel Mark Hefter Sukalit nga padayon paghapon ang ilang pagpangita sa suspitsadong kapitan. Wala usab kini magpadala og filler sa kapulisan nga mutahan sa kasong pagpatay sa iyang igsoon. Dugang ni Sukalit, magpadayon ang ilang pagpangita ni Roberto aron mataral gyud kini sa hukmanan. Di na hinon makabutyag si Sukalit kung aduna ba sila impormasyon og asa posibleng nagtago-tago ang kapitan. Iya gyapon kining giawhag sa pagtahan sa iyang kaugalingon. Unfortunately, wala tayo information ni Ana na ni-contact ang kapitan sa pamilya. Desidido man ang pamilya. And of course, we encourage them really to file the case, and among gi-assure nila na ang safety nila is amo ang primary concern. So we will be deploying personnel para ma-ensure ang safety sa biktima. Samtang gibutyag ni Sukalit nga ilan ang giandam ang kasong homicide nga ipasaka batok ni Roberto, bisan kon pa rin pakining gipangita sa kapulisan. Ang piskaliya noon niya ang modeterminar niini kung isaka ba kini ngadto sa mas taas nga kaso sama sa murder. Ilan lang matud pa ang gihuwat sa pagkaron ang pamilya sa napatayng igsuon niining si Mark Anthony aron hingpit na masangat ang kaso. Nihangyo matud pa ang pamilya sa biktimang si Mark Anthony nga ila lang unang ilubong ang iyang patayng lawas sa di panalihikayon ang kasong isangat batok kang Roberto. Desidido gayud matud pa ang pamilya sa napatay nga upasaka og kaso ni Roberto sumala ni Sukalit. Say tay na dungog sir na information nga willing siya mo surrender and so on. Kay kung willing siya ma'am at that time unta iya man ta tong igsuon. Dia na nagpakita unta siya, mitigating pa na siya. Karon mas nidako na hinon ang problema niya. Sa pagkakaroon, gitagaan og igong seguridad sa kapulisan ang pamilya sa napatayng si Mark Anthony aron masiguro ang ilang kaluwasan nga padayon panggipangita sa balaod ang suspitsadong igsuon niining si Roberto. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.